Hello guys! Welcome back to our channel! Chucks baby! Hello guys! For this video, among i-share ni Beth among experience yesterday nga naka-receive na may og first dose sa COVID-19 vaccine which is the Pfizer. So guys, naaday si Primo no kay nagmatam niya siya natok man tani siya na ganahan man siya mga appeal sa karon nga vlog. Ganahan ka baby? Ganahan ka mo appeal? Ganahan ka. Say hi so, say hi. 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 Say hi. Hi sa viewers. Hi. Ay katawa na gali mo. Ay. Hi sa. Hi guys. Hi guys. So ang location di ay sa vaccination center para sa among first dose kay sa Ateneo de Cebu which is 15 kilometers away diri sa balay nilang Beth. But luckily, gihatod mi sa iyang papa so wala na mi nag-need og kanang commute. Kay grabe layo adyo na dito na wala pa mi katultol asa ang Ateneo de Cebu. Hilak si baby. Nagsita si Beth kaya hilak si baby. So as we arrive sa vaccination center no dito sa Ateneo de Cebu, amo da yung pangutana ang ilang vaccination personnel if pwede na ba magpa-vaccine, but unfortunately kuan sa sila ga break kay ang cut off sa morning is 12 PM man. So we arrive at 12 something. So ang next na mo nga next schedule is 1 PM. So wala pa 1 PM guys. Ipasod na may dito. And naay mga steps, no, naay mga steps dito before ka mabakunahan and we should follow those steps para mabakunahan natin. So guys, there are 6 steps nga dapat nimong i-follow para mabakunahan ka. So for the step 1 is ang registration. So before ka mo adto sa vaccination site, dapat naa na kay registration number. So asan mo makuha ang registration number? In our case, ang among company maoy nagpa-register dito sa PBB or ang Project Balik Buhay, and then ang PBB mo text sa imong number nga imong gibutang sa fill up form para sa imong vaccination site and the registration number. So nigabot sa nimo dito tagaan kanila og forms. So what are these forms? So ang form nga naa dito kay ang consent form for the Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. So dapat na kay consent form and the monitoring form. So kailangan lang no dito ibutang ang imong registration number. So mo jud nay pinaka importante. So guys, sa step 1 sad ilang i-verify ang imong registration number kung ikaw ba jud to ang tao nga magpa-vaccine. And dito sad ilang pangutanon ang imong PhilHealth number, ang imong civil status and other information nga nagpamatuod nga ikaw ba jud to. After nimo mahuman sa step 1, so mo proceed na ka ngadto sa step 2. So unsa may naa sa step 2? So ang step 2 dito kuan kanila sa imong vital signs para makibaw sila daan kung unsa ang imong BP, ang imong temperature, ang imong pulse ug uban pa. Kung normal ra ba ang tanan. So sa ako ang case nung kay nakulbaan man ko, so ang akong blood pressure is naabot sa 140/90. Imagine 140/90. So kang Beth kay 120/80. So imagine mas kalma pa si Beth kaysa nako. So after nila makuha ang imong vital signs, pwede na ka mo proceed dito sa step 3. So unsay naa sa step 3? So ang step 3 kay ito pangutanon ka about sa imong health monitoring. So kung naa ba kay mga gipamati, gihilantan ba ka, giubo ba ka, high blood ba ka, diabetic ba ka, o guban pa nga mga information about sa imong health history. So guys, sa step 3 po, pwede ka makapangutana about sa mga unsay buhaton nimo just in case nga maka-feel ka og any side effect after nimo ma-receive ang vaccine. So ako nangutana ko if unsay buhaton kung for example mahilantan, unsay buhaton kung magsakit imong lawas, pwede ba ka mo tumarog any medicine. And ang pinaka-importante o ang pinaka-highlight sa akong pangutana mao ang pwede ba maligo after magpa-vaccine. And of course,
pwede ra jud kaayo. So if maka-feel mo any side effect, pwede ra daw mo inom og tambal like paracetamol. So kung makita nila nga fit ka para sa vaccine, ilan ang signan para maka-proceed na ka dito sa step 4. So unsay naa sa step 4? So ang step 4 mo na ang time nga injika na jud ka og vaccine. So before ka ma-injikan og vaccine, explain sa nila nimo kung kanusa ang imong second dose, unsa ang imong vaccine nga ma-receive sa mua kay ang Pfizer. So guys, sa ako lang no kay mahadlok jud ko og dago, mahadlok jud ko og makitag dugo. So pag-abot na ko dito, nangurog ko. Wa ko mahimutang kung unsa akong buhaton kay lagi mahadlok ko og dagom. But guys, sultian ta mo, wala ko na feel nga sakit pag tusok sa dagom. Ingon sa tusok sa kuha nga magdepende daw na kung kinsa ang mo tusok sa imuha, kung maayo ba siya mo tusok sa dagom or dili. Mo nang ang uban maka-feel ka og sakit. So sa akong case yaha kay dili. So same pud mi ni Beth og nagtusok sa dagom. So at first guys, inigtusok na jud sa vaccine sa imo ano, so inyo jud tanawon kay there are news nga ila lang itusok pero dili nila i-inject. So guys, kung mangutan na mo unsay na feel nako after nako na receive ang Pfizer nga vaccine, of course ang unang ma-feel gid nimo no kay musakit ang imong bukton. So mao jud na mura kag mamuy-puy kanang mungul-ngul. So mao jud na pinaka first nga ma-feel nimo after sa pag-vaccine no. And after that, pwede na ka mag-proceed dito sa step 5. So say na sa step 5, dito i-monitor nila if naabay mga reaction nga mugawas or any side effect nga mugawas after sa pila ka minutes nga ihatag nila nimo for monitoring. So in our case, amo kay 15 minutes. So after 15 minutes, kuhaan kanila og mga vital signs balik. So BP, so ang imong temperature i-check nila balik, or na ba kay mga na-feel nga headaches o uban pa. So in our case, so sa first na kong vital sign no kay 140/90 man ko. So pag second na is nahimo na siyang na normal na siya 120/80. So nakulbaan jud ko sa wala pa nako ma-receive ang vaccine. Kay kinsa pwede mo kulbaan no, sakit daya kayo tusukon kag dagom. Pero in fairness, wala jud siya sakit guys. So after nila ma-monitor balik ang imong vital signs and wala sila makita nga any side effect nga naitabo sa imuha, pwede na ka moadto sa step 6. So ang step 6 mao ang pag-discharge na. So pwede na ka mo uli kung wala kay mga lain nga gipamati, o pwede na ka mag picture sa imong abaga nga wala naka first dose na ka, nakadawat na ka sa first dose vaccine. So guys, we encourage everyone nga dapat magpa-vaccine na jud mo no, kay para man back to normal na tang tanan. Dili man sa ingon nga 100% protektado na ka once na complete nimo ang duha ka doses sa imong vaccine, but at least protektado na ka, dili na ka maka-feel og any severe symptoms from the virus no, and at least na kay protection from COVID-19 virus. So if ready na ka magpabakuna, pwede mo adto sa inyong LGU magpa-register para makakuha na pud ka sa imong vaccine while it's free. So guys, thank you for watching this video, and I hope nakatabang mi ninyo no para pa-encourage nga magpa-vaccine na mo para ma-back to normal na tang tanan. So if wala pa mo naka-subscribe sa among channel, please do subscribe by clicking that subscribe button, and don't forget to hit that notification bell para updated mo sa tanang bagong uploads videos namo. So guys, see you on our next vlog. Bye bye.